unsa man? Wala sa mod yarn. Ay sig samok-samok diha akang. Naunsa man ka Berto? Da, wala ay. Naunsa ka dito si Berto? Bahaw ba si Roger ang hinungdan? Antayin juga Rogera ka. Roger, ano nagpabida man ka? Kuratan ako ni Moy. Ikaw, manday na. Ikaw ba, pabida kayo kay unsa nimo si Berto? Masay mo si Birto nga. Wala man ako tagi-unsa, pataka raman ka. Wala man na gito sa mod. Motong sungog na. Wala man ako tagi-sungog. Basi mimo ang pasilos. Di ba yung kumaibog ni Ubia? Sa pagkakaron. Kalaugat yun mo, Roger. Mayon ta, madagma ka. Yun ni sibuk mo ibang. Kay bang wa na misugno dito. Wa gyud nangitag sugnod in taon. Kinsa man tong bata ato? Giilog ra magkalit akong sugnod. Sige. Pabilib na akong mamang ikang. Lakas ng tukuan eh. Ako ra dito nito eh. Ay kabala ka. Kuyawa po ning bata. Sige, ihatod nas balay dong. Salamat kayo. Nagida ng papang ikang. Ako sa mukhaon. Saan mo sumama ko yun? Ako rin dala ni Kul. Saan may bataan ni nga? Pataka ra magkukuha-kuhan? Na mo dalon. Ako rin bahala ni Kul. Dala sige, dala nagbalay. Yes. Kini. Lakas na ko. Ano kay gitabangan akong mama o papa ni ikang. Ngay te. Pan, Saman. ingon ka nga imuha ng kuano ng mga mais dira ah. Uy, ang mais na pod. Abaw, bito ka nangabo, tag tubig bito. Ano man natin? Ang mais ay wag gilihok. Na. Ako rin bahala na. Saan may bataan ni nga? Sa mo to napas mo. Ano to? Wala gipang karate ng mais. Murugwa man ikaw ni bata siguro ni siguro say pambuhaton to mailugon makabot tag tubig ilugon. Ako pag na gani han sugnod. wala mo di kasugdod eh. Na, gihakot na dito. Bataan ni sa may. To gikarati pa niya oh. Ilungan na. Dong tama na dong. Na. Okay, kay Kul. Okay si mong naong. Bahala na ka diha eh. Hutda nagpanipa si pa tanan. Nagusam ka na. Ay, nadarag samok-samok. Nagpalakas ko sa papang ikang. Palakas. Pabilib man kaning bataan eh. Baling magkapatid man katihagbitin ron. Hoy, Berto! Oy, unsa man? Wala sa mod yarn. Ay sig samok-samok diha akang. Naunsa man ka Berto? Da, wala ay. Naunsa ka dito si Berto? Bahaw ba si Roger ang hinungdan? Antayin juga Rogera ka. Roger, ano nagpabida man ka? Kuratan ako ni Moy. Ikaw, manday na. Ikaw ba, pabida kayo kay unsa nimo si Berto? Masay mo si Birto nga. Wala man ako tagi-unsa, pataka raman ka. Wala man na gito sa mod. Motong sungog na. Wala man ako tagi-sungog. Basi mimo ang pasilos. Di ba yung kumaibog ni Ubia? Sa pagkakaron. Kalaugat yun mo, Roger. Mayon ta, madagma ka. Da, gaba, natuwang ng laway. Okay ra ko kang. Okay sa yung pagkagaba, Jud. Uy kang. Ayaw jud ka ibog ato do. Ano man dito? Tanawa ra gutong naong ato, ngipon, wa man gito ngipon. Mo gani no. Unya, maibog na kadako. Di lagi ko maibog nimo kang. Unya, ano makaialaman ka? Concern ra man ko nimo no, aron di ka makauyab og pangag. Naupo di ay sa kaso di ko ni mulab. Lab man tika as amanghod. Ouch! Sakit naman yan. Sakit sa mong mata, kabata pa nimo. Wala lagi bata sa tiguang sa gugma Berto. Bislan jud kay na nimo kang ba. Pero ay na i-apply ka Roger ha. Dress ako. Walay yung pero nagsilos dito. Ahay, Berto mo naghalata magkana kong naibog ka na ko, oy. Hello guys, nako ipaila-ila ninyo nga dula. Mao na yung tala 888. So kaganina, ubay-ubay na kog nadaog. Sur, oy, pila na gidaog nimo? 20k. 20k bida makita daw. Oh, nara oh, 20k. Wala 20k legit gyud ay boy. Legit kay na. Ang ginadula diha. Kaning big win. Big win? Oh, big win. Oh, try na dula sa big Try win. na to dula na ka tapos dito na to. Oh. Bike ticket. Buy kag ticket. Ug kuan gusto nimo og barato na 1 ticket. Pero direta sa 5 ticket. Direta. Ibay na nimo. Bay daw. Scratch now. Scratch now. Scratch ra ka dira.
O, di ba? Oh, wala. Dako kay kagdaog. 1675. Ingat to, boy. Pag inato ra ka, Oh, isa pa dali. daw, isa pa daw. O, sige, isa pa ha. Isa pa. Uy, Oh, daog. 670. Wala, grabe. Inana ra ka, boy. dali. Magdula Oh, isa pa. pa Ano daw. ba? O, isa pa ba ya? Sige daw, boy. Sige daw, boy. Try na to ha. Oh. No. 3,350. Inana ka, dali. Magdula og kuan. Big win. Kanya, gusto ka makadawog inana ka dako? Idula ang Tala 888. I-click lang ng link sa comment section.